Mandaue City, second nga most improved LGU ubos sa highly urbanized city lukop nasod. Gihatag ang pasidungog atol sa ikaunom nga Regional Competitiveness Summit nga gipahigayon sa kauluhan. Si Chona Carrion sa report. Good news alang sa Mandauehanon, gumikan kay ang Dakbayan ang napiling ikaduhang most improved local government unit sa nasod. Kiniubos sa highly urbanized city nga kategory. Si Konsehal June Dilmar ang midawat sa pasidungog dito sa Philippine International Convention Center ni adtong miaging semana. Malipayon ang konsehal sa pasidungog nga nadawat sa Dakbayan. Kinitungod kinahatagan og bili ang palingkamot sa pagpadagan sa kagamhanan sa Mandaue City ug sa mga programa nga gipatuman niini. Ang Department of Trade and Industry ang nagpasiugda sa maong kalihukan. Encouraging kaayo kay sangan palang daan most improved, no? Meaning we have improved in almost all aspects of governance, no? So nindot kaayo na para sa atong syudad. In terms of tax collections, in terms of infrastructure, kaya kanagong most improved, it is a combination of all. Nang haros ang Visayas region sa maong pasidungog, ang first place nakuha sa Bacolod City ug ang Iloilo City ang nakakuha sa ikatulong posisyon. Chona Carrion, Balitang Bisdak.